Nungkado! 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 Mga bogo! Mga dili mo kailang kapilaw kung sa tinuod nga talent. Amo mawatin mo ng ana-ana. Wa mo masayod. Karon pa to nako gigama original composition nako to. Uya ka tong lyrics sa to. Ganiha pa pud karon pa kay nako gigama. Wa ko magdahom nga mag-full compose nako tong mga kanta ha. Kay talented ko, musiki na sa kong utok. Uya ka mo, maila dig ana-ana. Mga luklas, bogo! Nung kado me. Nung kado! Kamu ha, bisag unsaong gi mo na akong panindot ani akong himbes digid gyapon mo nako. Ngano man ganahan man mo ani? Nang daghan na kay nag-report sa barangay. Sa police blatter, lista na kay ni, number 1. Unsa man di platapormang gipa sa aligaan ninyo? Ha? Unsa man pud kanindo? Gato tumano na niya kaning plataporma ani, istorya rataman. Walay age mga boko. Mas buto may ang plataporma ninong kado boss kisa nimo. Ikaw je, igagaw kayo tatapir imo kung gidongga mo gatubang ron. Unsa man di platapormang gipasalig aring tawhanan ninyo? Ug unsa na ako ng palabuan? Kung ako'y makalingkod og pagkapurok president, ang akong plano. Sa nakita ninyo ron, kanang atong purokhanang gatakilid, ako ng usbon. Nakita ninyo ang halige, ginabas nga lube. Pipila ka tuig ang mulabay? Anayo na, kano na ug anay. Ang akong plano, ipakongkrito na ako na. Baga kayo akong simento ana. Dili na mapungkag ug pipila maka mga tuig. Ang salog, tabla ng itaod ron. Kanon gyapon nag-anay. Ang akong plano anak, glass na, transparent, makita ng inner core. Muna'y timan ininyo. Lami kay akong plano, ang atop. Nakabantay mo ron, gisaliksik og mga manok gipangkakha, nangagabok kay adlaw ug init ug ulan. Maantal kaayo. Ang akong plano, wood tiles na. Muna'y akong plano ninyo. Nindot kayo. Drawing ra po na ko to boss. Drawing palagi dantoy. Drawing pa na ron. Kaya pa man ko makalingkod. Ug makalingkod ko, hinkuluran. Maunay akong tinuod. Kung ako'y mudaog, kabantay mo ng purok gatakilid? Ako na ipaguba. Ngano magtukod pa man taog purok, nga naman titag sa tagsang balay. Kanang budget sa purok, ako nang ibulsa. Nga unsa naman intawon mo? Wa mo nang abuang? Musugot ba mo nga ang kwarta sa gobyerno nga gigasto unta para sa takatawhan? Kini ray magagasto? Siya ray mahimulos? Di na mao. Kay ang akong plataporma kanang karsadahan ng lubak-lubak. Gayon kay na ron. Pero ako'y makalingkod. Mitros ang kabagaan ng simento. Ako nang ipasiminto. Dahil kay na ingon ana nakapuludyo. Bisag unsaon nagbubaan ng mga kurakot o mga kontra nako sa partido. Mamatay laman mong tanan og ako. Di gihapon na mulike. Kung ako'y mudaog, kanang iyang giingon nga kalsada, ako na ipabungkal. Nganong magkarsada pa man ta, nga pwede man nato tinguban og bunglayon. Kanang kwarta nga iyang i-budget ana, sayang kayo, malubong ra na sa yuta. May pa kanang kwarta, ato nang isulod og bulsa. Kay magamit pa na nako. Nung kado! Mga bobo, magid mong tanan, oy, mga walay, mga utak. Klaro na kaayo nga siya ray mahimulo sa iyang kandidatura. Nga namang mulaban nagid mo ni, mga bogo! Ano magabuot po ka busing, final decision naman namo ni. Anong ginuin tawon mo? Kano sa mo makamata? Klaro na kaayo nang siya ray mahimulos ng kwarta imbisparan ninyo para angay sa tanan. Pero anong ganahan po bang jud mo oni niyo? Di pa kaon mo ba kanig sinsilyo alakansya ug unsa ba ng mga malalang butang? Ha? Anong mulaban na gid mo alay? Basta ka diya, gini boss, luyan mo yan niya nung kado boss. Ginoo ko datoy na unsa naman po ka? Swito ko nimo di kay ngunanaw ta sa una ngano man. Ninong kado gid gihapon ka? Anong kado gyud ko boss, bisag unsaon. Aw mamao na. Nahala. Nung kado ta, mag-usat ang tanan. Nung kado. Tatagi ko ninyo. Likod kay nung kado. Udi na ko. Hari na ko. Nung kado. Hoy, nangaon sa bangaw. Nung kado. Go. As kontra man
boss. Dili, nung kado na ko. Gamito na itong tanan ng mga kwarta. Ay, nang gamit na. Nung kado. Basta nung kado ha. 50% may ginakuha. Di man nila, basig surambaw ni mo. Nung kado. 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 Nung kado.